Giila sa Talisay City Government ang mga temporaryo ug permanenteng kabalhinan sa mga biktima sa baha nga nagpuyo sa mga dapit nga gitumbok sa DENR nga no-build zone. Si Marie Dumabok sa report. Gitagbo ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas ang mga kapitan sa mga barangay nga grabing naapektuhan sa baha. Sugod pa lang sa barangay Lagtang, Lawaan 3, Tabunok, San Isidro, Lawaan 2, Mohon. Lakip na ang mga barangay sa Biasong ug Dumlog. Uban na ang nangulo sa Local Housing Board sa Talisay City ug ABC President. Diin gisgutan nga sa barangay Kandulawan aduna sila'y nakit-an nga kapin sa usa ka hektaryang luna nga mahimong permanenteng matukuran og mga panimay. Sa mga di nakabalik pagtukod sa ilang panimay diha daplin sa sapa. Atuan nang gipamit sa Local Housing Office ang mga ma-affected residents sa giingon sa National na No-Build Zone. Nakakita na ta og 2 relocation sites na pwede nila. Ang usa will be permanent. Pwede na sila mo stay dito, then ikahuman pwede na sila mo build dito, and kanang in the future mo data-data na sila ang sa Kandulawan. Uganao sab luna diha sa barangay Biasong diin mahimong temporaryong istaran sa libuan ka mga apektadong pamilya. Matod ni Mayor Samsam Gulyas nga magtukod sila og 10 cities sa maong dapit. We decided now that we will coordinate with the SWD para maghimog 10 city and DSUD para maghimo sila itong mga smart homes para katong mga container van para makapabalhin na ta nila ug malimpyo na nina area kanina daplin sa sapa kani ato ang gitanaw karon. We're looking at different schemes manggod na ay mga DNIP schemes, naasa to'y mga permanent na schemes sa Kandulawan ug naasa ni kani ato ang temporary. So moving forward, we need to let people find other places to live para di na sila magtulda-tulda sa mga no-build zones. Tagbuon pa usab nila ang taga-Department of Human Settlement and Urban Development kondisyon pagsuta kung pila ka smart houses ang tukuro niini. Gipaybaw ni San Isidro Kapitan ni Rio Zafra nga kapin sa 700 ka mga pamilya nga sagad na sa sitio Isla Verde ang di na gyud makabalik og tukod sa ilang balay. Hinuon matod sa kapitan nga nipadayagra og kaandam nga magpa-relocate ang maong mga mulupyo. Ningon na gyud ang mga tawo nga dili na gyud sila mo balik sila okay. Mag-unsa man ang ilang mapunda, was auto na maabot sa panahon, nga nila gyapon ang sitwasyon, was auto na gyud gyapon. So mao na lisgo pa ang kinabuhi nila. So mao to nga ako na istorya sa tang mga tao nga kinahanglan igrab na nato. Samtang giangko ni Alvin Santillana, Talisay City RRM officer, nga daghan pag gyud ang lugar nga gikinahanglang mapaubos sa clearing operation. Ang kasagaran jud nga problema nato naa sa urban areas, especially diri sa Dumlog kaning sa Deka ug sa Biasong kaning mga subdivisions nato kay natrap manggod ang ato ang garbage ug kaning ato ang mga debris kay naay portion sa ilaha nga naguba ang fence man nasudlan sila tubig. Samtang iyang gitugan nga 7 gyud ang natalang nakala sa Talisay City tungod sa bagyong Tino ug nga ang 5 nga natalang missing human sa pagkusok-kuso sa bagyong Tino ang nasuta nga luwas ra ug nakauban na silang tagsa-tagsa ka pamilya. Uban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Marie Dumabok. Balitang Bisdak.